Katuganing Embassy Mayor ka ng DSMA Fort Bonifacio, na bago lang, mga few months ago lang, naghimo na po sila balaod nga dili na mo serve o drinks by 2 o'clock. Nagasunod sila. Kung sa trailblazing yun ang mas booking, dugay ko na. Pagbalik na ko pag kamayor. I don't know if it's the progressive cities. I hope Tagum is doing it, Panabo and Doolor Mangod, Digos. Even in Metro Manila, nagasundog sila sa patakaran. Yung sinili na pwede nga, basgaming o weekend, mga Friday, kaya mag-gimmick-gimmick ang mga bata, koto, pinuang na na. Alas dos tama na gina, they have to go home. Manila, God, ang ilang sugod nga to, alas 12. Pinuod, Mayor. Matukag Manila, masugod kag alas 9, alas 10. Way tao, pag-abot alas 12, nakutom na sila buntag. Ang problema kay mag-rumble man po, no? Yeah, unya, mga kuan ra ba? Mga known families. Dili ang na, mag-iagaw at, dito sa embassy. We're ahead by so many light years. Pinuod. Ang firecrackers, smoking, kadaot man gina. Kaning pagsira, kaning karaw, kaning gito. Wala akong mag-ingon. Appeal ang aerial spraying. I'm not trying to offend the mayor sa anong. But I hope, ito Tagum. Okay nga to. Okay lang pero sa ako dili. Or ito di Panabo or Digos. Huwag sila ibalaod nga to. Ang problema na. Mayor, pwede ba tamo basa o pipila ka mga sulat kung makasya pa sa oras? Na ay suwat diri Mayor, concerned citizen, wala siya naghatag sa iyang pangalan. Pero ang iyang concern, Mayor, regarding po ito sa mga kotong na mga TMG sa may kilometer 24 sa harap ng Forever Field. Grabe po ang garapalan na pangungutong sa tuwing may dumadaan na truck, hinahagis na lang po yung pera. Kawawa po ang mga drivers. Every night po sila dyan sa nasabing lugar. We hope na mahanapan po ninyo ng solusyon. Maraming salamat po. Well, they are not directly under me. TMG is an independent unit. Diliba Davao City Police Department. But anyway, Daghamang Mamino, I'd like to pass this on, this problem, to the regional commander, si General Caro, and of course, ang TMG si Tesoro, Colonel Tesoro, to take care of this matter with finality. Kung akong gibuhat lang ni Adto, katong embargohan sa MPA o armas diha sa Turil, that prompted me to ask publicly na i-dismantle ang checkpoints, tanan. Every tanan, night daw, Mayor, ginalabay lang daw ang kwarta. Well, talong sa TMG. That could be the modus operandi, I suppose. Mm. Kilometer 24. Asa ka ni David ang kilometer 24? Harap daw ng Forever Steel. Ito, Mayor. Napay Bunawan daw. Bunawan. Napay isa, Mayor. Tinahod ng Mayor sa lungsod sa Davao. Bahin sa aksidente sa Osaka Quarry diha sa Langob ni Adtong Miagi nga semana. Ako lang ipangutana kung ano man kini nahitabo. Ang rason sa Senro, expired na ang permit. Ang nagpaabot ni Ani kung ang isa ka permit expire na, wala na ilabot ang Senro. Tama ba? Daghan pay illegal nga quarry sa Davao, sige ug operate bisan walay permit. Isa ani kanang naa sa Santo Niño daw, Mayor, mandog. Uban naapod sa Panakan ug Lacson sa Tamugan River, walay mga permit pero sige lang ang hauling diha. Daghan pang uban, sand and gravel nga walay permit pero ang operation sige-sige lang. Unta kini nga mga concessionaire nagtuman og balaod unta og nagbayad sa tanang bayronon. Usahay na ay inspectors makadakop sa haulers pero wala nakaabot sa opisina. Ang ubang inspector nagsulti nga kung sila musaway sa illegal haulers, initan sila sa concessionaire ug dayon mahadlok nga matransfer kung dili gani i-reshuffle. Bisan ang boss sa opisina mahadlok man gani nga muaksyon sa mga kusgan. So maayo pa ni nga ihilom na lang, mao ang daghan kaayo ang illegal quarrying sa Davao. Dili kaha, Mayor, maayo kung matagaan nato kini og atensyon. Buwis or taxes nga nawala sa syudad ug ang pinakaseryoso ang problema sa gihatag aning illegal quarrying kay ang dakong damage sa illegal quarry. Mm-hmm. Si Bert
Mayor ang nagsulat, taga Buhangin, kilometer 6. Kanang you have to separate the accident from the permit. It doesn't mean to say nga walay permit mo nang aksidente. Manang income sa it belongs to the government. Kana sigurong aksidente sa there has to be some negligence or imprudence somewhere. Pero kaningari, I really do not know. Di po kumutuan na who's the guy that's responsible for the assignment ng mga tao na to. But anyway, I will call the attention of Senro and maybe ask the respective police area o asa na nasulod sa ilang AOR, ang Davao City Police Department, through the Katong Station Commander, to take action and to arrest people who are operating without permits or taxi sa gobyerno. Santo Niño, Mandug, Panakan, Lacson, Tamugan. No, mag-command conference, magkakaroon si Mana. I bring this up before them sa... Unya, usahay daw, Mayor, naagyo daw madakpan, pero dili na...